on mayong udto kanatong tanan. Kini bang pulong sa Ginoo sa Roma 12:1 ngadto padung gyud sa 21, taas-taas maning istoryaha dinhi. Pero ang title ani ang pag-alagad sa Dios, kanang pag-alagad nato sa Ginoo. Kining pag-alagad sa Ginoo, nahibaw ba mo nga gikan sa pagtuman sa sugo sa Dios ngadto sa pag-respeto sa atong isig katawo. Amen? Mao ra man gyud nay kanang isena sa pagtawag sa Ginoo sa atong kinabuhi diha sa pag-alagad niya. Nakahinumdum mo nga ang napo kasugo duha ka papan nga bato. Hello. Nakahinumdum mo duha ka papan nga bato. Tungod kay ang usa ka sugo, ang usa ka papan nga bato, ang sulod didto mao ang relasyon nato ngadto sa Dios. Unsa man toy naa didto be sa usa ka papan nga bato. Napuno to kasugo sa usa ka papan nga bato mahitungod sa atong pagpahimuot sa Dios, sa relasyon sa Dios. Upat ra man to kasugo. Ayaw pagbaton og laing Dios. Unya sa may ikaduha, ayaw pag buhat og larawan o Dios. Unsa man po'y ikatulo, ayaw gamita ang akong ngalan sa pasipala. Unsa man po'y ikaupat, nasugo, hinumdumi ang akong adlaw pahulay. So mo na siya isuod sa usa ka papan nga bato kay ang napulo kasugo, napulo siya kasugo pero gibutang siya sa duha ka papan nga bato. Ang usa ka papan nga bato kasuguan relasyon nato sa Dios ug ang usa ka papan nga bato kasuguan relasyon ngadto sa atong isig katawo. Di ba? Praise the Lord. Sumuna nga dinhi sa Roma 12 versikulo 1 naghisgot man gud ni siya og sa Dios ayaw kamo pahiuyon niining kalibutana kundili ipabag-o sa Dios ang inyong pangunahuna aron masayran ninyo ang kabubut-on sa Dios unsay maayo himpit ug makapahimuot kaniya. So kadtong napulo kasugo na ay mga additional requirements. Nahinumdum ta dito sa dato nga batan-on nga nungutana siya ngadto sa Ginoo. Ginoon sa may akong buhaton aron makabaton ako sa kinabuhing dayon. Mingon ang Ginoo, tumana ang mga sugo. Unsa mang mga sugoa? Ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw panapaw, kahura imong ginikanan, ayaw pamakak. Buti pasabot sa Ginoo, kadtong napulo ka sugo nga nangutana pa gyud ang dato. Unsa pa may kulang nako? Unsa pa may kulang kuno nako? So dunay kaning another requirements or second requirements to be perfection aron mahimpit. Mao ang unsa man? Mao ang pagkinabuhing minanduan sa Espiritu Santo. Mabitaw na, naningon siya ngadto sa kang Nicodemo. Dili, walay makasulod sa gingharian sa Dios, gawas kong matao sa tubig o sa Espiritu. Unsa man ning Espiritu, mao na ni ang kining gitawag og restoration, renewal sa kinabuhi. Ang pag-restore sa Ginoo sa atong kinabuhi, gikan sa kalayawan, gikan sa paglunang sa sala, ngadto sa pagbag-o, ug sa diyang mabag-o ka, magsunod ka sa iyang mga instruction. Sa mga paagi sa Dios, dili lang sa titik nga nias Biblia sa bersikulo kundi sa actual. No, sa actual. Matod pa ni Apostol San Pablo, we have not received the spirit of this world,
but we receive the Holy Spirit, no? So that we may understand what God has freely given to us. Dili ni nato masabtan ang mga kabubuton sa Ginoo kung magsalig lang kag Bible. Everybody say praise the Lord. Magsalig lang kag words, magsalig lang kag titik, kining Bible, tsuri. Pero ang application ini, duha. Words and power. In the book of Matthew, chapter 22, verse 29, you are wrong. Matud pa Jesus Christ, you are wrong because you did not know about the Word of God and the power. Wala mo kasabot sa iyang pulong o sa iyang gahom. So, unsa man ning gahom? Dili man ni gahom nga katubang malit ka dito mga habak aron na kay gahom. Dili. Ang buti pasabot ani nga gahom sa pagtuman sa iyang kabubuton. Gahom sa pagbag-o sa kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Matod pa din yan punto, ayaw ka mo pagpahuyon ining kalibutana. Kung dili ipabag-o sa Dios ang inyong panguna-una, aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios, unsay maayo, himpit o makapahimuot kaniya. So may kabubuton sa Ginoo. Kanang pagtanaw sa iyahang mga bulungaton. Ngimo kung i-focus yun sa kasulatan, din dapita nahulog si Jacob. Si Job. Din dapita siya ang iyang pamilya na hakmong. Tuon kay iyang pamilya, wala magtagad sa bulaton si Ginoo. Tuan nagtagad sa mga selebrasyon. Kung imong basahon, sa Job chapter 1 verse 1, nga tusunahan, ang mga anak ni Job, asang birthday, asang fiesta, asa tong mga kalayawan, kahilayan, tua dito. Pero pag abot diri sa bulaton sa Ginoo, bungol o buta ang mga anak ni Job. Muna nga ka ng mga kalayawan, mga selebrasyon, kung imo nang ikumpara diri sa kabubuton sa Ginoo, wala. Praise God. Halimbawa, birthday, magpahimuot kag maayo sa imong birthday. Pero sa adlaw sa Ginoo, sa selebrasyon niya sa Ginoo, dili ka hapit magtagad. Di ba? Sumo man ay makahagbong sa pag-alagad nato sa Dios. Kay naanay restoration, giayo ka sa Ginoo, giayo ang atong relasyon sa Ginoo. Pero kung mag-abusar ta, mabalik man tag kahagbong. Di ba? Praise God. So muna na kanang mga selebrasyon, ang matod pas kasulatan, ayaw ka mo pahiuyon ni ining kalibutana. Klaro kayo. Ayaw ka mo pahiuyon ni ining kalibutana. Kundili ipabag-o sa Dios ang inyong panghuna-huna, aron masayra ninyo unsay kabubuton sa Dios, unsay maayo, himpit ug makapahimot kaniya. Karong kalibutan na unsam dayon ron pastor. At tan-awar ko na gitawag nila mansari. Mansari. Sum nang mansari kanang i-refresh nila ang ilang relationship kung kanusa sila nagkauyab, kanusa sila nagkauli, kanusa sila nagkarelasyon, mansari. Anniversary. Ug daghan pang mga re nga nakalimot na nga re sa Ginoo. Di ba? Amen? Kung nagmahiwi na imong linaktan, magkanaanan na ka. Adto pa ka mo duol sa Ginoo. Magkakimpang na ka. Pastor, lisod na. Sugot ba di ay tao? Kung sugot ba ng Ginoo nga ang salin sa imong kusog mo na lay iya? Di ba? Dili ay. Ang gusto sa Ginoo samtang laski pa ta, samtang liguon pa ta, atong ipakita sa Dios nga siya gyud ang atong gipalabi. Nganong palabihon man gyud nato ning Ginoo? Di nganong palabihon man gyud